kapman. Pakatanugang ka. Mayaw kapman. Why do? Kaya silip-silip pun man na mabukatan yan na mag-live di. Mga sasanayan live kaya din pa nito. Giyangap ko na kayo na si Bella Bio, putri lalawin. Kaya na, minilingo yung masasalakaw. Ay, biniyan na putri lalawin daw sa umay. Wayake. Ato na mi ada betul. Kanya ko na lang mabili na. Iiwang na. Soldamin sa po river. Siriang ma.
Iya na naijong nay na oh suri-sura nun. Makapipidyo ako, di ba siya ni pangalik ha? Puro-puro na ba? Iyan na naman ay daw. Mayaw ka man pagarito. Makaisap. Panag ka na. Iya na naijong! Mata na yung mayaw ka pa man. Gina, no? Siya ka po na mapsis ko pa na ako. Nakalaig ka dyan. Pwede yung man din naijong! Ay na mayaw ang napagarito.
Yeah.